Giyag ni pag-usab ni Erlinda si Roldan nga mobalik sa pag-eskwela. Apan mga masakit nga pong ang gipabati ni Roldan sa iyang maguwang ug gipadayag nga awahin na ang tanan tungod kay minyo na siya ug dili na gyud mahitabo nga mobalik pa siya sa pag-eskwela. Unya nilang paggabi, miadto si Jonas sa gipuy-an nila ni Ninette ug Dora. Dinhi, nasayra ni Jonas nga si Dora na lang diay ang nagpuyo sa ila. Ug naano jud si Dora sa dako niyang gusto kan Jonas ug natugyan gud niya ang iyang kaputli ngadto sa lalaki. Ug karon atong sundan si Ninette ug Roldan ning atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan Muran. Absent ako na ron. Kaya tanaw ko nimo mura nagluya ka man. Kaapoy gid ko oy. Way na mi ipangon. Mura og do na pa ko'y sakit kag ipamati isa akong lawas. O sige, dinig ka na una ha. Relax lang sa. Ako lang mo trabaho ron. Oh, mamahaw na ta. Kaya mo trabaho na ko, mangarga na ko. Dahil ka na pagkikugsuki ron nga nagpaabot na ko. Dahil na, nag-andam naman ko sa atong pamahaw. Nakaandam na di ikaw? O sige, mga na ta. Uy! Agay, ay, sakita pa kit oy. Mo ba? Mura man ko katumbahon. Higdalaw niya balik. Pero mga uno na ta. Matrabaho naman ko. Kutan natin ka. Dili. Agay. Hinay ha? Ginay. Basta mo tumba ka. Ana magitingalin na basta bago pa. Sakit ilakaw. Magangka-angkas paglakaw ba? Hinay lang day. Ayag naman ay. Niyam ko nimo buntag isbahay ng Dora. Ayag na bada bicuti ra ko sayo. Hindi ko lang bukaon ni Dora. Pabiyaan lang ko din eh. Pangan burdis mo ko ini. Sulog na ako sininang kasunis. Hindi ko mabuntag ni Dora na. Kakapoy bes kong lawas sa mong gibuhat ni Dora. Akong cellphone. Kinsa kanina nawag. Si panagirindam din na nawag. Hello, Nang? Jonas, di ka pa mabuntagi ha? Si Mama na nawag ako, karon pa lang kung nangita kang Roldan. Unsa? Ay, nangita lagi siya ni Roldan. Kaya gusto ko no siya makigsulti. Apan kinsa may pakigsultihan? Ngawa na mas Roldan, milayas naman. Sige, pabutan lang ko diyan, Nang. Paduong na ko diyan, paulin ko sa ato. Anong tadi magtiwas og sulti. Sige, bye. Unsa may among buhaton ini karon? Sultihan ko na ba lang ka si Mama at Papa? Ngawa na mo eskwela si Roldan? O bilayas na kinidinhis among kaugalingon? Ay, hayag naman di ay. Si Jonas, asa naman na ito? Bilakaw naman ay siya. Marag malate ko sa akong trabaho da. Sakit sa akong kalawasan. Sakit ilihog. Mahinga lang akong balik. Hindi lang ako matrabaho doon. Total, nabadagang kwartang gihatag si Jonas na ako. Wadyo ko masayop sa kong pagsagot niya. Kaya gawas kaganahan ko niya. Ihatagan pa siya ko niyang dagang kwarta. Siya na ang lalaking gitagana sa ginualan ako. Si Jonas na. Mao ka na, Jonas. Ako na lang giinas mamang natuog pa si Roldan. Huwag ko baka ako sa pagsulti niya tinuod, oy. Ngawa na si Roldan din his ato. Muna problema na to, Ronda. Kaya ako sab nang sultihan ta ka. Kung ako'y tawagan o niya lang mama ni Papa. Dili isab tingali ko maka ako pagsultis tinuod eh. Naibaw ba ta? Kapros mga masakit to na ato maginikanan sa kasing-kasing. Kuya okay katakihon simba ko. Busa, Jonas, kinahanglang mabalik si Roldan din his ato. Lisod na lagi na ang mahitabo nang. Kay si Roldan, di nagdubalik pa din sa ato. Ilabi lang ang minyo na siya. Ay, mangita tagpaaging mabalik yun siya din, he. Kung bahin ang iyang asawa. Murag na hinumdum ko. Dahil ka usangan na abtan ko kana si Roldan dito sa Carbon, nga may babae nga gikasulti. Ano ka to tingal tumabayhana ang iyang nahimong asawa? Gwapa maka. Oo, gwapa. Pero, pobre kag dagway. Oo, mao gito siya. Sininit. Pakikitaan ko kanang maong babay. Ug hangyoon ko siyang papaulion ko na si Roldan din his ato. Kay ato na kini patiwason sa pagpaeskwela. Hala. Kung ka na inaasim mong unahon, sige ko, bahala ka. O sige, ito
Pero kinirigyo ikasulti na ko ni mo nang. Di, gina mahitabo nga musugot sinini. Nga muuli si Roldan din sa ato. Musugot tingali siya kung hastasab siya. Oh. Muuban ni Roldan din sa ato. Ay, puyo sa ato. Dili gid ako musugot no. Si Roldan ra ang papaulion ko din his ato. Way labot kadtong iyang asawa. Basta kay nagtuog yung gunang. Nga lisod yun, nga mahitabo ang imong nahunahunaan. Kay mismo si Roldan. Dili na ganahan pa nga muuli din sa ato. Bisan no say buhaton ta basta nga mabalik lang si Roldan din his ato Jonas. Puwersa huntag yun si Roldan nga mabalik din he. Og ikaw, pulis ka man gyud. Tabang og pangitag paagi nga mahibalik din heng ato igsoon. Kaya kita nga malitias ato mga ginikanan sa higayon nga masayon silang milayas na si Roldan din his ato og naminyo na. Gusto na karon nga ilihok pag-usap. Ug niiliyo na. Kinahanglan nga makuha ko na gyud ikaw, espionan, Jonas Moran. Kung napakyas man ang duha ka tao nga akong gisugo sa pagpatay kanimo sa mga nangaging mga buwan, ug imo pagit kining napatay. Apan karon, kinahanglan nga mamatay ka gyud. Ipanimaos ko gyud ang pagkulata mo nako dito sa bar. Sir Amin! Pinang tao nga ako nakuntak. Padula dire. Bugad. Tuloy sa restong. Anong kasabot mong tarong? Dali lang ko. May adlaw, sir. Pila na katawo ang imong napatay? Tulo na, sir. Ang duha dong kab. Kung usa, kusil. Mayo. Bueno. Dili na lang ko magdagang pag-istorya. Dili na lang pug ko maglangan ining tuyo ko nimo. Doon ako'y tao nga gusto ko nga imong patyon. Ug kung mapatay mo siya, hatagan ti ka og 30,000. Mhm. 30,000. Okay, deal. Dawaton ko mong trabaho, sir. Very good. Mayo kay misanong kadayon. O gusto ko nga mapatay mo siya sa limpyo nga pagkabuhat. Aron dili ka madakpan ng pulis. Aron masukit-sakit. O kung pananglit nga matrace ka og mga pulis. O niya sukit-sukitan ka. Kinahanglan nga dili mo gid isabit ang akong pangan. Nakasabot ka? Hatagan ti kadayon og advance. Okay. Way problema na, sir. Kinsa ang ipapatay mo na ako? Usa ka tao nga gikalagutan ko kay pagayo. Sukat. Siya pagid ang nakahimo sa pagtapat nako. Kinsa ang mong tao, sir? Ug asa ko siya mahimong makita? Usa ka dako og ranggo sa pulis ang ipapatay ko nimo. Si Espioan Jonas Moran. Oh. Espioan Jonas Moran? Oh, Espioan Jonas Moran? Pulis di ay ang akong birahan, sir. Kay nga no? Nahatlo ka? Murag lisod-lisod ng trabaho asa da. Kay taong armasan man di ay nang ipatipi mo nako. Oh. Kung mamalibad ka, may mo ramang mangita na lang kog lain. Kining sir. Dili day pwede nga kung maglisod gani ko og kuha niya. Bisan usas mga mahal lang niya sa kinabuhi mo ipaton ko. Good idea. Bueno, mas maayo sab kung ingon ni ana ang imong buhaton. Magpatay ka o usa sa mahal niya sa iyang kinabuhi. Aron mas matagamtaman niya ang sakit. Una ko siya isunod
pagpatay. Sige. Mayon akong trabahoon kung asa magpuyo ang mong tao, sir. Aron mailahan ko ang usas iya mga mahalos kibuhi. Oh, kung doon na kay picture niya, sir, tatagi ko. Sure. Why problema. Hatagan ti ka og picture sa maong pulis. Ug ni ako'y maayong tip alang nimo. Aron makaila mo ang usas sa iyang mahal sa kinabuhi. May nailan ako nga iyang igsuon. Usa ka lalaki nga matod pa. Naa magpakabuhi karon sa carbon market. Ginyanlan ko no kini og Roldan Moran. Unsa? Si Roldan? Iya ding igsuon ka ng Roldan Moran nga kargador sa carbon market? Kalagutan ko pag-ayo. Nakugang ka man. Tultuli ko kung asa karong magpuyo si Roldan uban atong iyang asawa. Sa imo dong? Dili ka gani ron mo tug anak ko kung asa sila mag-star ipadakop pa ka. Kay usa kas nagkatampo aron mahimong bugoy ang akong manghod. Hoy, ay Pilay mo, dong. Hoy, nakikistorya ko nimo. Ngano ko taon nga ako may mong pasakin lang mo taon kadiyot na hinom na. Pila, ko biya ko ninda krutas sa karbon nya. Si Bayrol na nagkaroon na nga duo din he. O nya sa na nga duo lang kong tao nga. Tao din ni. Tultuli ko kas dapit ang ilang gipuyan. Hoy! Ako kadungog. Tultuli ko asa dapit ang ilang Maglisod gipuyan. na kita. Lagi maglisod taon ko biya din sa akong tindahan. Mamoy usang taon. Lagi kadatan. Maligya pa taon ko. Pila, si Bayrol lang ang pagitaan din sa karbon, ma'am. Diyan naman yun na siya din nga magbadas-badas. Ugto siya krumata. Siya lang pagutan na kung asas na pero sa baan Gusto niyo eh. kong ikita ang iyang asawa. Siya ang tuyo ko duban. Busa, sige na. Sige na, hatagan ti kag kwarta. Kung tutulan ko di mo sa ilahang gistaran. Kung ano na yan, kena ma'am. Abdi ka, ha? Ma'am. Ilo mo daw, ako maligya. Kadiyot. Mura magkasinabot na yutaan ni ma'am da. Kinang, ma'am. Pila man, ma'am, ha? Pila maisuhon mo na ako, ma'am. Ganda. Kay tultuluhan ta ka sa gipuy ang lolan ni Bayrol dan o ni Ninet. Pila imong suhon ako, ma'am. Anan, ma'am. Ug na ako karon magtrabaho sa usa ka tindahan og mga sininaan. Pero sa una, dito ko magtrabaho sa usa ka bar. Waitress ko sa una. Unsa? Unsa ka di ay ka GRO kani adto? Babae nagpaliga sa dungog ngadto sa mga lalaki? No! Dili ko ikaw madawat mo yung himong asawa sa akong isuon. Dili ti ka madawat. Busa kinahalang magpuwag ka mo, Roldan. Kinahanglang yun! Arang-arang taon kay dako na kong kita bisan udto pa. Gutom na da. Amo pa uli ako. Siguro kung nag-andam na to si Daninit o pagkaon. Pagkagutom na gyud. May kandiya ka rin tulisan na ko. Oh, Manoy? Hoy! Siya kaling isu kayo. Ano naman siya? Ay! Ay! Kinubra ka na yung kadautan, Roldan! Nahimo ka na ako sa katulisan! Nagpakawaw ka lang sa ito kaliwat! Flitsik kang bak... Gusto na? Wako sa! Wako may bawo siya ako sa! Ano yung mo kong ipasagilan? Tulisan! Pagkaroon nun ka pa yun, gawa kay gibuhat ay bagong animala ka! Hain ang kwartang yung mo gitulis karon na yun! Hain! Wala yung may bawo na yung mo ipasagil! Wa mahibaw si mo kabuang! Kuyog na ko nga to sa headquarters! Kay tuwa dito ang babae nga imong gitulis! O ayaw yung pag-ikyas kung dili ka gusto pusilong talaga itong tuwa kang takot! Dede, kenang kawan badai kenang. Sige, hilak pa hilak. Usga. Sakit hilak eh. Ay, duman. Hilak ka usa. Ka usa lagi. Oh, tunah. Hilam na day. Bida yo tong dibdib tong sulti ni Ma'am Rinda oy. Ngano ka taon nga buwagon mo Sultan? Nga nakasal na mo Swiss. Ay, wa ato siya may himos. Ikasal na mo day oy. Unsa? Apan mangitagit ko ng silang pagi. Nga magapuwag ni. Kaya dili ko na ko angay nga matipon sa ilang pamilya. Hilak ko sabi. Dito sa Carbon area, may gituli si Nardo nga usa ka babae og nagpaila kini nga siya si Roldan Moran. Misinta sa kasuko si Jonas human masayod nga ang iyang manghod mo'y nanulis og iya ring kining gikulata sa iyang iya kining nakita.
Apan nakurat na lang siya, sadyang mireklamo ang biktima nga dili si Roldan ang tawo nga mitulis kaniya. Ipatanaw ni Jonas ug Brando ang tanang hulagway sa mga badlungon sa Carbon area ug dito nakita sa biktima ang hulagway sa tawo nga mo'y mitulis kaniya. Nabalaka si Ninette tungod kay misulti si Duban ngadto kaniya sa nahitabo ni Roldan didto sa Carbon Market. Ug karon sa laing sumpay nga atong sugilanon. Asa ka padulong, Roldan Moran. No, dili ko makatuo nga maghimo ni anak si Roldan. Bisan ako day. Di ko magatuo nga mabuhat ni Bay Roldan. Ano yung mga manulis? Mamadlong mga ganit sa mga tao magbuhat og binuang diha sa kuan ay Carbon area. Oh, si Roldan. Siya ka na nagpaingon nga ni nato. Uy, di ako lagi ni Bay Roldan. Bay Roldan. Bay. Mao ba? Abi ko nga di mo kay Bay Roldan ana. Ay pasalamat yun ko nga nangunggat yun ang biktima nga dili ako ang tawong mitulis niya. Bay, pero bay kanang kinsa mo katulisan Pino? Anong imo mga nang kita bay? Di ka siguro ko nga doon pagbumot na ako ang mga tao. Ug oras kay mailhan ko siya kung kinsa man gani siya. Magbantay gid siya nako. Pero dong, kada ko gud hubayan ang imong naong. Di ko lata kada dayon sa pulis kami dakop nimo. Muna nakadaot niya. Kibo diretso lang rin si kulatan ako. Kun mao na, ikihat ang maong pulis dong. Idangop ta og hukmanan kini kita buak. Bita bay. Atong leksyon na ng mga pulis bay. Iya na. Ayun na. Basta kasi ang gibuhat nga pagkulatan ako. Napunan ang dako na ko kahiubos niya. Mugmay adlaw siya magbasol sa iyang gibuhat. Kaya nga no, kinsa man ay ang maong pulis nga midakop og bidiretso og pangulatan nimo dong. Ang wahinungdan ako magawang. Si SPO1 Jonas Moran. Bangas ka. Bay, ang imo na nga igsuon nga dakop og mikulatan ni Bay Roldan. Kang hilaan ko niyang klase sa pagkaigsuon. Bisan sa nga nalang unta nga igsuon mo, dili unta siya mo diretso og pangulata dayon. Muabot raw niyang higayon nga gabaan siya nako. Muabot ra kana ninit. Unsa? Muna na hitabo ganihanang. Ay naunsa ka man sa taon, oy. May diretso ka man sa dayon og pangulata. Bisan siya pa ang tulisan pero dili ko mosugot nga kulatahon mo Ay siya. nauwaw magud ko nga naggunahuna nga nanuli siya. Pulis gud ko nga iyang maguwang. Ang nakapanad lang, kay di maday siya maong tinuod nga suspitsado. Di aron dapita nga medyo natural mauwaw ko gamay sa akong nabuhat. Ay, Jonas, usa mo gid og kaburyo ang utok atong Roldan. Kuningon anang imong buhaton. Ang gusto ko mahitabo ba nga pabalikon ta siya dinig puyos ato. Dili kay kulatahon mo na hinuon siya. Atol tingalis pagdakop mo kang Roldan no, kagani ha. Mausap tong orasa nga. Niadto ko sa ilahang gipuy-an. Di kasulti ko tong iyang asawa. Ug ako tong giingnan nga wa ko makauyon niya. Mo'y nahimot ang bayaw. Usam din siya ka hostess kani adto. Kunya, ingon lang anang klase sa babae ang pangasawon sa tumangon. Unya, so may sulting ninit nimo. Matod niya, dili ko na mahitabong magkabuwag sila. Kada kay hinigog maayog ko no silang duha. Musa Jonas, pangita yung paaging magkabuwag sila. Kaya baliti agyo ta ini nilang maama kung masayon silang naminyo ng atong manghod. Nga wa na kini mo eskwela. Sige ra patagdaot sa kwartang ilang ipada para nato. Para sa mag-eskwela usab ni Roldan. Mapangitag paaging mabalik si Roldan din ato Jonas. Pangita gyud. Abi ko mag-iwan na lang kung gikalimtan. Dili mahitabo nga kalimtan ta ka ate. Bugtong gud ta ka nga igsuon. Gusto man gani unta ko nga anhin lang mi puyo si Roldan. Aron maka-save unta mi sa apangan. Pero ikaw man ang kontra gusto. Nadadon ko din ang akong bana. Mao nga wa na lang nako sa dad adin. Kana tungod kini maayo nga tawo kana si Roldan. Madlungon siyang pagkaigsuon. Mao ka resulta Jonas nako. Ati Dora nasayop ka. Dili padlungon si Roldan nga pagkaigsuon. Milayas lang siya sa ila tungod kay gilupigan siya sa duha niya kaigsuon. Og sultihan ta ka. Gabuutan si Roldan. Ang iyang igsuon nga pulis mo idautan. Pulis man unta siya nga tigbahapsay sa kalinaw og katarong. Apan siya ang kanunay nga mihimo og hiwi. Abi mo, kaganiha lang. Iyang gidiretso og nakop si Roldan. Kay mao ko nini ang nagtulis sa usa ka babae. Iyang panggikulata si Roldan. Apan pag-abot sa police station, may reklamo ang biktima. Kay dili si Roldan ang tulis niya. Mao ba di ay? Mao ka na te. Busa ko na ako pa ikaw. Kung mo palik tong maong pulis din likayan na gyud siya. Kay dili siya maayo nga pulis. Diha ka masayop dalanan. Dili mahitabong likayan ka si Jonas. Tungod kay uyab na ni. Oh, Ginoo ko yung tao ni mo ate.
Sigurado yun kabinuangan ka lang niya. Kaya siya gusto ni mo. Matod niya na ako. Sadyang ipakyas mo iyang gugma. Nabalin na rin ako ang iyang pagbati. O ako na kuno karon ang iyang gigugma. Bakak. Bakak ka ng tanan niyang ipatuon ni mo, ate. Usa, mientras sa'yo pa, buwagi siya. Buwagi ang maong pulis, ate. Dili ko magkahimo sa pagbuwag niya, Janet. Kaya si Jonas maagtubag sa akong panginahanglan. Gani dagan kanyang akong kantidad. Ate Dora, pamati na ako. Nilad siya nga klase sa tao. Usa, buwagi yun siya. Dili na lagi ko magkahimo. Hindi na ko magkahimo sa pagpagigbuwag niya. Kaya mahal ko na si Jonas. O gani, ako nagikatugyan ka rin akong kaputli. May nahitabo na kalamunduhan ni Jonas. Ginoo ko. Usa, nga naman in taon at gipuhat mo man ka na. Gipagaubos mo lang ginong maayo ang imong pagkapapay. Sa imong lang anak kadali, gagitugyan mo nila ang imong lawas. Labaw ka pa man di ay kadili tarong nga tao. Mas maayo pa man hinuon ko di mo nga nagtrabaho sa usa ka bar kani. Kaya nga ako pang nabana ang natugyanan ko sa akong kaputli. Apan ikaw, uyab pa lang gani mo. Kitugyan mo dayon ang imong lawas niya. Kala tungod kimitugos na niyang gisulti na ako. Maong ikata ko kaniya ang tanan. O garon gamay nahitabo na ninyo. Kanusa ka man kuno niya pakaslan, ha? Amoro niya ko na ng istoryahan kung magkakita na may usaba. Pangitaon ko kung asa man listino ka ng mga polis. Ug ako ang mamugos niya, pakaslan ka na. Tungod kinakuha na niya ang mong pagkapapay. Ug mangutana ko ni Roldan kung asa ko mahimong ikita katong Jonas Moran. Unsa? Maula kinaisulti niya to. Ang busa nga kinahanglan, magasulti gud kami ng igsuon mo polis. Kinahanglan nga pakaslan niya ang akong magkuwang. Naunsam ta nang magwang nimo eh. Kung ano ba itong nagpadama sa diskarte ni Manoy Jonas? Kana na ba ako magwang? Daghan ka nagbabae nga gipahilak. Kung mapulaan as babae, nga iyang ikarelasyon, iya din ang buwagan. Karon nga nasayod ako kung asa ko siya pangita. Ugma, adtuon ko gyud siya. Kinahanglan nga pakaslan gyud niya si Ate Dora. Tungod kay iya nang nakuha ang pagkababae ni ini. May kay sa'yo pakiros buntang. Maabdan ka pa si Lynette sa iyang gipuyaan ka ron. Dahil siya sketch kayang kihatag kung hain sa maguyo. Ug matod pa niya, iladasab ko na sa rudan sa karbon. Kung magisutog-tultol sa ilang gipuyaan, mangutan na lang ko sa mga kargador sa karbon kung asa na puyo si Roldan Moran. Timing nida, kaya nila yung taxing paingon ako. Para! Asa ka, ma'am? Sa Carbon Market na, palihog dong. Okay. Makugan ron ang ako manghod. Hindi ka kita niya na ako. Ako rin mo offer ron niya. Nga ato na sila puyo sa amo o ang iyang bana. Ay, di nilang kumusupak. Nga ka ng Roldan ng iyang bana. Wala naman kumahi mo. Kahit kasalaman sila. O sa tiyong kahit sura ng Roldan Moran, no? Huwag ko magkakita ng tawhana da. Gwapo baka siya? Sama ni Jonas. Ay, Nang duty na ko. ay, Noon sa ka. Sa'yo mo naman mugtok din eh. si Roldan ang akong gihuna-una o Jonas. Kung saon, mabalik na gid siya din his ato. Oh. Ano din na maglabad ng yung o. Di maglabad ng atong o. Sultihan na lang sa tinuod nga sila magnika na itong wala din si Roldan sa ato. Milayas na, wala mo eskwela, nagminyo na. Uy, dili ko nga ano kagod? Ako yung pagkasabaan nila. Ug ikaduha, masakit tun og kasing-kasing tong atong amahan. Basta natakihon kini sa higayon masayod siya ang milayas og naminyo na si Roldan. Aw. Kung mauna nga, dili magkaangay nga mahibaw sila. Oh. Buhat ang tanta ng pagpamakak. Basta kay sabtan aw ko. Lisod na mo balik pa sa Roldan din siya ato. Unya, moingon ka lang anas magsulti. Mangita lagi tagpaagi o Jonas mabalik siya din his ato. Ayaw na mo ingon ka lang, lisod. Polis ka good. Be, polis ka man yun. Gamita ko nun na imong Oh, pagkapolis, sa be. sugulabot na lang ako pagkapulis, ano problema ha? O sa may gusto nimo, ako sa pabalikon din eh. O kung dili mo sugot, akong dakpon. Di na mahimo eh. Magbatang way buot as Roldan us ninit. Nga ato lang inon ana.
Duhaan na tong style nga. Bahala ka. Bahala kang unsaon nimo sa paglihok. Basta kipangita gyud og paaging mabalik din hinga tumanghod. Rila ko eh. Tipo ko. Makalagot pa din kayong tanga, oy. Uy, isang kining nanawag ko sa'yo. Si Mama kining nanawag. Jonas! Jonas! Jonas, balik ko na diri! Nanawag si Mama! Jonas! Ikitubag, Jonas. Di ko eh. Ako yun. Ikitubag kayo mo masilbong kitubagan. Ay, nahadlok lagi ko. Hadlok ko eh. Mangita na sa mga Roldan. Tinan na. Bahala ka kung saan mo na pagtubag. Basta kitubagan lang yun na. Hello, Ma? Kadugay ba ninyo nakatubag, Erlinda? Akuan ma ka ng... di ka pa ko nga nag-shower, Ma. Mo pa'y paggawas na ako sa banyo. Si Jonas, hain mo niya siya. Di pa dilis Jonas, Ma. Padaw na siya mo duty. Mao ba? Ang nyumangod si Roldan. Asa? Akuan. Taon sa ka ba, Erlinda? Kailan ko? Matatisgot ko ni Roldan, hindi tawag ko kanimo. Makugang ka man. Akuan, Ma ka ng... Sorry. Ay, man, Ma. Akuan. Hain si Roldan? Akuan to pa siyang kwarto, Ma. Ay, natuog pa, uy. Kuan ka nang sa sunod si Ma na pamanggod magsugod ang klase. Mao nga, dugay sabdong may mata. Nganong dili ko man makontak ang cellphone ni Roldan? Kuan Ma ka nang... Ay, nagilis mo ko siya bagong SIM card, Ma. Mao ba? Hala, adtua siya siyang kwarto be. Pukawa, na makiksulti ko niya. Oo, atuon ko si Roldan siyang kwarto, Ma. Ugam mo na si Jonas ang pagsulti, oh. Jonas, tara. Is Mama. Ikaw na saan? Bibi. Hello, Ma? Jonas, kumusta naman ang eskwela ni Roldan? Wabay problema? May problema. Okay naman pag-eskwela lang Roldan. Maayo ko mo, okay na. Pag-palua pa ang imong manghod ha. Dili ko gusto mag-uyab-uyab na siya. Kahit tingalig maminyo na sa'yo. Ma. Bibi, abi ang cellphone. Kining, Ma. Diya si Manang, balik na kong cellphone. Balik na kaniya. Ma, nagbata naman ay si Roldan. Utwa ay, mauna sa'y nag-shower. Bao ba? Bueno, ingnan lang niya siya, hangal ngita ko niya. Ugosbon ko, palua pagod ninyo kanulay ang nang pag-eskwela ha? Ang inyong manghod at imana, nagkasabot ka pa, Erlinda. Luwas na sa datang tuyo ni tawhana. Kung na din mga pulis ang mabot. Ina, ngawa ka makailas may patay ang tawhana. Miadto si Dora sa Carbon Market aron sa pagpangita ni Net. Apan giilad siya ni Istong og didto siya dad-a sa mingaw nga dapit sa Carbon area. Ubot kini nga lugoson. Apan wa kini mulampos kay naabot si Roldan og gipusil si Istong. Gidali pagdaan nila ni Brando si Istong sa ospital og gida si Dora sa buhatan sa kapulisan aron maimbestigar ang maong hitabo. Ug mao na lay nasayran sa tanan nga namatay si Istong sud sa ospital. Og karon sa laing sumpay ng atong sugilanon asa kapadulong Roldan Muran. Leksyon na kato niya. Mudiritso lag kuyog nga wa siya makaila. Mudiritso lag kuyog og tao nga dili niya kaila. Mao na to. Diriyot na disgrasya. Ay, kuan man gud sir. May kumpiyansa lang sa kuyog sa maong tao kay giingnan man siya nga nakaila siya kang Roldan og Ninit. Nya gida kuno siya sa gipuy-an nila ni Roldan og Ninit. Pero ang nahitabo didto sa gida sa mingaw nga bahin og buot pang lugoson. Kung nahitabo pang nalugusan gis Dora, nya napatay atong gingan lag Istong. Usabi is Ninit nga babason. Kasi may gipangita ni Doros Carbon. Unya nakabagat na noong ginigdautan tao. Usa? Oo na, bay. Pupita, bay. Patay yun ko na sa Istong dito sa hospital, bay. Wala, bay. Kriminal yun ka, bay, Roldan. Ang tinuod, bay, duman. Dili gid ko gustong mahimong kriminal. Apan dili ko lang gid madawat nga mubaliwa lang sa mga makita kung buhaton sa mga daotang tao. Og si Istong gusto niyang luguson ang mga babae. Mao nga ako sinahinaykan. Pita, bay, no? Tangingigan ko, bay, sa... Skata ba? Yung Abay, kurba na gano'n kami, Roldan. Skata. Kailan na naman? Kata. Bay, duman dili lalim ning ako nabuhat.
Nagkasaan ako sa Ginoo. Ug hinaot nga iya ko mapasaylo. Kay igor akong milaban sa usa ka inosenteng babae nga gustong luguson ni Istong. Pasaylo ulang ako sa Ginoo sa kong nabuhat. Unsa? Wa ka gihapig himong lakang karong adlaw aron mabalik si Roldan dinis bay. Busy kay ko eh. Daghang kay kong trabaho gihimo adlaw. Asa ba di ay? Hinay ka giglihok oy. May tatog ikaw pa'y tawgan ni mama. Mangutan na bahin ni Roldan. Ako ra bagyan. Kapalakan ni mo anak. Ingnas mama. Ako yung tawagan be. Ikaw manawag siya na ako isultil na nagyan akong tinuod. Ngawa na mo po yung si Roldan din sa ato. Miundang na siyang pag-eskwela. Nagminyo na. Jonas. Ano magkugang ka? Ingnas siya. Bakit patawagan? Sultihan ko lang siya sa tanan. Naunsa ka man taon oy Jonas? O sa man gusto ka mamatay na itong mga ginikanas kaguol? Ilabi na gitos papang masakiton na batog kasing-kasing? Ay hinayon na ko na itong pasabot. Anam-anamon. Kay bisan ilimod ta pa ang tanan, suod sa daghang mga adlaw nang, moabot og gyapon ang higayon nga mahibaw sila sa tinuod. Tun kay way aso nga magkumkum. Bahala ka diha oy. Ano, sige, sige. Ikay sulti nilang mga magpapa. Pero kung doon naman ganyan na utang mahitabo nila, ikaw gyud unya ang basulon ko. Ikaw gyud Jonas. Unsa mo ko? Di pagipawa sa kunaw na ang nitabo ka kaniya. Labas pa kaysa kong panamdaman ang nitabong pagpamusilat ng tao nga miluwas na ako sa butang tabulogos na ako. Kinsa ba yung katantuhan? Miss, luwas ka na sa tuyo na itong tao nga gusto mulugos na mo. Kung doon na gani mga pulis mabot, ina ha, mawag mo kailan sa may patay ang tawa na. Diya ka na. Kung makita ang pag-usap ko tatuhan makaila pa dyan ko niya. Ang salamat na lang may abot ka to siya. Kay kunwa pa, sigurado dyan tang madayon ang yawanan niyang tubong na ako. Ayo. May gabi. Kaya sa na nga ipagkatawa na. Mayo. Marinig kayo ko ng tingong gada. Mayo. Tayo dula. Jonas ni. Naan pa ko! Si Jonas lagi ron! Jonas! Jonas, ganit lang! Abdan ko na portahan! Salamat! Salamat ganyan si Jonas! Kimingaw na kayo niya! Unsa? Dali asa ko nimong gimingaw. Kita pa kay tagkaniha dito sa quarters, gimingaw ka na dayon. Basta. Gimingaw ko ni mo. Onsa ba ni Bunda? Makaon, para na duha. Tupalit ko luto daan sa gawas. Anay tarong manihapon o ganing. Ikaw na kapanihapon na ka? Timing sa wapas ako magkapanihapon. Mao ba? Ako mo na, sige. Doon ta panihapon. Anay ko matuga, ba ni mo? Dito na. Tinuod ka, Jonas? Okay. Oo. Gimingausap ko ni mo. Gusto na kong ikauban ta ka karang gabi unahang buntag. Pero sa dili pa, manihapon na ta. Parang ba, ligon ta kusog sa ato niyang pagdobi niya sa kama. Mo ba day? Mao ka na dong. Nakita na ko nga huwag kay gusto mong magawang sa akong iksuon. Naluoy ko ni Ate Dora nga nagkunahon na. Pili pa man tingali wahi ang tanan. Pabuwagin na lang niya si Manoy Jonas. Bahala nagdakuha na iyang pagbabae. Ang importante nga wa pa siya magsabak. Kaya kung magdugay pa ka na ilang relasyon, mas musamot lang ang iyang pagkamakaluluoy. Kung maabot ang higayon, nga magsabak na una siya, kaya sigurado bangkid ko, nga di gid manubag ang ako magwa nga way hinungdan sa iyang kaakuhan. Abot na akong iksuon eh. Nadamang yun na siya ni Jonas. Hindi ko no siya musugot na magkabuwag pa sila. Kaya nahikugmagid ko no siya ni Jonas. Apan sa mo pa nagsulti ni Jonas kaganiha dito sa ilang buhatan. Nasabot ka na ako. Nga wagid siya gusto sa ako makuwang. Iya lang gisakyan ang ipakitang gusto ni Ate Dora diha niya. Sagdi lang. Kaya kung magkita mi sa akong igsuon nga way hinungdan, ang iuong ko siya nga likayan na lang niya ang imong igsuon. Kaya maluis ako maghunahuna. Kaya imo ko siya maguwang. Uya mahimo lang biktima ni Manoy Jonas. Kining, Dong, karon nga nagkapalit na ang maayong buot na mo ni Ate Dora. Ato siyang hangyoon ha. Nga ato na lang ta-star sa among gipuy-an. Aron pa makasave ta sa atong apangan.
Unya na ko mo desisyon nga adto ta puyo dito kung magkita namin ang ate nimo. Lisod mo kaayo mo sa nung ko. Unya inikita na mo. Dili siya ganahan ako. Oh, unsa man? At doon ta pahinuon siya karon sa among gipuy-an. Unsa? Mo adto ta karon sa himutangan ni ate nimo? Ayaw lang ron dayo eh. Gabi naman. Basig na to na ron siya. Ugma na lang. Kay Domingo man. Wa makahi mo trabaho sa tindahan sa amo nimong insik. Wa mi trabaho ugma. Pero ikaw, ang adlaw ra pa nga Domingo ay kusog yung mga kargador. Kay daghan na mangumpra. Andi lang kita madug sa iyo sa buntag yun. Kay daghan bang customer nga mangumpra ugma. Kaya akong sugaton. Ah, sige. Sa auto na lang ta mo ato. Kay gusto sab ko nga may mamat mo na si Ate Dora. Kay bisan siya, gusto sab siya nga makakita nimo. Unsa? Mao ka na, Jonas. Matod pa ang dininit na ako. Nga imo ko na kumbiyaan. Say kayo nga matagbaw ka na nako. Kaya wa ko na kay gusto na ako. Ako di siya masayop. Nakasultim lang gud na siya ana. Sabi kay siya may akong gipanguyaban primero. Mao nga nagtuo siya nga pinuang lang ako nimo. Iya pa man ganay kong giingnan. Nga buwagat ka na ka. Aparan sa ko na noon siya. Pagkasayod niyang gitugyan ka na nimong akong kaputli. Ay, pasagdi na siya, uy. Suya na siya na to. O nga dilita ngay magisgot niya ron. Ang bahay na itong duha nga itong atiman noon itong napiyo na. Maglipay ta. Hmm? Tura. Tura. Animal ki Miss Jonas. Inom sab ka ni ron magpalabay sa gabion. Kalain na ba ni among pagpuyo eh. Dili na may makatapok tulong man nagsuon panahon sa kagabion. Pita. Kadugay besab na ako nakakaplag og lalaking milyonaryo eh. Para magminyo na ko. Pero dili magani ko makakaplag og lalaking milyonaryo. Dili ko magminyo eh. Bahala nagmatiguang kong daga. Uy, buntang naman di ay. Wala mas dura din iskong tupad. Una di tingali siya nagmata na ko na. Wala ilis. Mag-ilis lang ko sa kong uniforme. Or magkarakaw na. Nagpunta ka na di ay? Oh. Uy, naligaw ka dahil sa'yo? Oh. Oh, sorry ha. Nga wala na ko sa ang kwarto sa akong paggawas kanina. Total, kita lang duhan din sa bahay. O, yan na pa rito sa pwede mong uniform. Galigo una sa di ka pa mulakaw. Human din mo kaligo, mamahaw ta. Nagkano lang kundaan na lang sa itong pamahaw. Oh, ha? Sige na, kaligo na. Ganda mo tinakandaan ng sawan humot, ingon man shampoo. Sige na, kaligo na. Ha? Naunsa man ka? Wala man kang nasyak? Wala medyo nakalitan lang gamay. Isukad, karon pag ni mahitabo nga. Itatar ko uyab nga ingon ani gud. Sige, maligo na ko. Ay, manginyong banyo. Tuwa sa silong. Kanalang dito ka. Oo, sige, maligo na ko. Pwede na ko. Nalipay ko sa ako na pati kay kaniya. Nga maingon siya. Nga sukad. Karoon pa siya magkasuway og nindog kay pagtatarong uyab. Paninguhaon ko, Kid Jonas. Nga dili kinamawa na ako. Dili ko natugutan pang mawa ka sa akong kinabuhi. Tungod kay mahal talaga kay Kid Jonas. O ikamatay ko na tingali kung mawa ka pa sa akong pananaw. Abi mo, mura ko gibati nga doon na ako'y pamilya. Anak na lang gikuwang. Oh, paspasan na to. Aron magkaanak na dayan ta. Apan sa dili pa, kinahalang magpakasalo na ta, Jonas. Aron mahingpit tayo ang atong pagkinabuhi ng minyong. Magpakasalo lang dayan ta. Bahala na lang kung way pamay-pamay. Sugot lang ko nga, moderate sa nung tagpagkasal. Total,
Gusto naman sa edad, di ba? Oo, Okay, sagdi lang. Ako na pagkiksultihan na akong mga ginikanan nga tuwa sa abroad. Mao ba? Unya, karon sa amang kita niya mapagkasal, ha? Ay, magkumat lang. Inom dalawa niya ka kung masultihan ko na ako mga ginikanan. Kwarta? Ako din hatag ni mo. Kamay ra ko kay ni. Krismil ra ko ni. Main lang ni puno-puno sa imong mga idadong gustuhan. Salamat ini ha, Jonas. Awan sa man, karong gabi eh. Ani ka maghihapon mahigda? Di pa ko makasiguro. Mayo unta kon ani kahigda karong gabi eh. Kay way siguro kung sa sunod adlaw, ari na tipong puyod ni sa bahay sila si Ninette, ingon man ayang bana. Unsa? Ani na mo tipon upuyo sila sa Ninette ug Roldan? Ni ana tadong. Late na mo, bye. Tadong. Oh, tara. Tada. Ikahimamat ko na dito karon ang imong isuon. Kinatong nakaan ako sa inyo. Natol masabot ko nga wa siya. Kaya nag-eskwela pa siya atong panahon na, panggabi eh. Wa naman si mo eskwela. Kay manarbaho na lang kuno siya. Gamay na pa yung unta na siya og kuwa nga mahimong maestra. Karong nagdawag din nga babae ug lalaki. Sila na kina. Sila na kina mong babae. Ug ingon man ang iyang bana. Maklaro ka na gid karon. Kung gwapo basab siya sama kan Jonas. Daw na lang sila. May adlaw Ate Dora. Mia, ako kuyog si Rodan. Ang akong bana. No! Dili! Nakila ko na nawana. Siya ka tabi pasil sa tao nga buot mo lugos na ko dito sa Carbon area. Siya ka na! Kumusta? Hello, kumusta? Hoy, ate. Nagsiki ka man kog tutok ni Roldan. Mahilis ba ng akong bana? Mo din na imong magwang day? Oo, si Ate Dora. Oh, gwapa man sabi na imong igsuon. Kuyaw ko maglakaw-lakaw nigmingaw nga dapit. Unya, magyan og daotang tao. Kuyaw luguson. Kuya, cute. Kay gwapa guni si Ate Dora. Kining, ni Ade mi nga pagkaon. Nagpalit ning daan og luto daan sa gawas. Para paniud to. Magdungan na lang ta og kaon. Nakakaon ka na ba? Uy, Ate Dora. Patod po, nakapaniud po ka na ba? Kay magdungan na lang ta. Noon sa kamantaon, uy. Mura ka man og kandila di ang nagiugbok nga nagpunay og tutok sa akong bana. Oo, sa katigingan mo. Matod ko, kung nakakaon ka na ba? Wa pa. Nahala, magdungan tagkaon. Sige, pag ila-ilaon na mong tarong niya, ha? Kay ako'y maganda mining pagkaon nga mong da. Dihaon na mo, Roldan. Pagkawa ko magdahom. Nga igsuon ka din dinit. Ako sab. Wa sa tiyo ko magdahom. Nga ikaw ba ang bana sa akong igsuon? Ha? Pagkaluoy sa akong manghod. Nga nakabanag ko sa kataong kriminal. Oh, tinuod na. Kriminal ako. Tungod kay namatay magid si Isnong dito sa ospital. Ug maupapagadto ang una higayon nga nahimo kong kriminal. Tungod sa pagluwas ko nimo nga gusto ang tanyang luguson. Tinuod yun ang gisulti ni Jonas na ako. Nga badlungon ka sa iyong pamilya. Krus ka nga ilang gipasan. Kung sa mayang gisulti nga batok na ako, dili ka na tinuod. Dili ko krus sa akong pamilya. Kung naingon man ko ini karon, nga milaya sa akong panimahe, kana tungod nila nga ako mga igsuon. Ug ikaw, wa ka lang masahin sa matuod na kinaiya ng akong igsuon. Sultihan talaga, Dora. Nasayod ako, nga uyab mo manoy. Ug awhagon ti ka nga buwagi siya. Kaya wa kay ugma nga maayo, nga mapaabot anang ako magawang. Tungod kay wa siya gusto nimo. Igo ka na niya gipahimusan. Ug oras nga matagbaw na siya sa imong lawas, biyaan ka na niya bisan pag maghila ka pagdugo. Mahimo ba? Ayaw pa si padig sulti ang imong magawang. Mahal ko niya. Og mahal ko usap siya. Gay kinagana kami mahitabo. O sa dili madugay magpakasal nami. Magkaluluoy ka lang kay Dora. Nga magpaabot ka sa dili maabot. Dili ikaw klase sa babae nga pakaslan sa kumagawang. Tuhugi ko.
Wa si gusto nimo bisan gamay. Himuon ka na niya niyang usa sa iyang mga biktima. Busa mentra sayo pa. Buhagi ang ako magwang. Ayaw ko banduin, anak. Tungod kay dili ko ka na mabuhat. Mahal ko si Jonas. Siya lang ang tanan-alan ako. Dali na mo, Ate Dora, Dong Roldan. Bueno. Andam na ang pagkaon. Kunong sa nato ito panagsulti bahin niya na. Mangaon na ta. Gutom naman. Tana. Mao ba, sir? O lagi bando. Oh, ay, dako gid namo ni problema ha karon. Urgay, wag usa na mo ni manang nga nakaakog sultis matuod nga bilayas na suldan nagminyo na wa nang eskwela. Kuan sir kanang og inyo lang silang sultihan nga ang buto pa sa buto sultihan niyo matuod sir ba? Kay wala. Naan man gina sir. Dili naman gid mabalik pa ang tanan. Bisan unsaon pa niyo limod. Moabot man gyapon higayon sir nga masayod siya sa matuod. Busa sir kung ako pa'y nahitabuan na mental sayo pa. Ug anan nang sila sinuod. Aw hinuon sa primero maglisod sa dawat. Pero sa kalugayan sir, madawat na nila ang tanan. Wa sige makaakog sulti na mo ni manang kaming duha kay may sakit magkus kasing-kasing among amahan. Pasig atakihon nga ni sigayon nga mahibaw siya nga milayas ng suldan nagminyo na. Unya og ang trabaho pa gyud usara ka kargador sa karbon. Sigurado gini nga di ka na makadawat sila sa mamag sa papa nga ang kamanghuran lang anak usarang ka kargador. Hay. Mauni nakakuyaw to diha sir. Basin to ulog at akihon sa papa ninyo. Simbak ko lang mamatay na hinuon. Paita gini mahuray kini peruldan ba. Dagkata lagi nigdabad sa among uni manang. Oh, ako hinuon sir. Kung suguon ko nimo bisan unsa bahin ang maong problema ninyo, andam ko sa pagtuman sa tanan mong sugo. Kung moingon karon nga ako'y mangita og paagi aron mabalik si Roldan sa inyo, na ako'y nahuna-hunaan nga buhaton sir aron mabalik siya sa inyo ug magkabuwag sila si Ninit nga iyang asawa. Yamat ra bando. Unsa to? Nakipaagi ha? Nya unsa man ang mga paagihan nga imong naunahon ha? Unsa? Sulti dayon. Unsa man ang paagihan nga imong naunahon nga imong gingon? Mangita tagpaagi nga mahimong hugaw ang iyang asawa diha niya. Kana bang maglagot si Roldan siyang asawa ug magkabuwag sila. Way effect na imong paagi oy. Bisag kapila pa na sila magbuwag og ang iyang asawa, dili gihapon na mobalik si Roldan sa amo. Ang akong gusto nga mabalik gid siya sa amo. Unya mobalik pa sa kog eskwela. Taba. Tanpara ko sir. Di ba nga matod mo na ako sa nangaging mga adlaw? Nga ang wa na paghatag ninyo sa husto nga bahin ni Roldan, gipada sa inyong mga ginikanan sir. Makoy nakaingon nga nahiubos yan ninyo ug wa na sa ginahimo eskwela. Kana mao gina. Mao gina ikatarungan nga miribildi siya namong iyang mga maguwang. Guwa na mo ang paghatag kaniya sa husto niyang bahin. Yes! Gusto mangyugha mo nga mabalik siya sa inyo, ha? Sa inyong panimahe. Kana ang unang lakang ang inyong himuon, sir. Ihatag na kang Roldan ang husto niyang bahin. Aron mabalik ang pagtahod niya ninyo ug mawa ang gihambin niyang kayubos. Muna, ihatag ang tanan niyang bahin nga gipada sa inyong mga ginikanan. Kana, muna, sir. Maura ganay bugtong paagi aron mabalik si Roldan sa inyo. Ihulot ang hatag ng lugar sa iya. Kana og wa na gilaing bugtong sulbad sa tanan. Pero gusto kasi mong naunong naada. Pero pangutan musugot pa sa bgas man ng Erlinda nga. Naana na naman na siya kumkum sa bahin ni Roldan nga ipada sa among mga ginikanan. Mao ba? Mao ka na ituyo og tumong namo ni Roldan nga ni ami karon ate. Nga magkaila-ila mo, ug guman mo magkaila-ila, mohang yu dayon mi nga anhin na mo tipon og puyo dinhi sa ato. Kuan. Ayon lang siya hangyo aday, nga anita tipon. Kaya tanaw ko murag, di ba siya ganahan nga anita puyo? Ha? Dili ka ganahan di ay ate nga anhin Miss Roldan puyo? Ang tinuod ni Net. Tinuod igsuon ta. Og pinanggaw ko ikaw nga igsuon.
Basta ganahan kitang takong magtipon ta ko sa kabahay. Basta di lang. Balik lang ko niya din nga, ikaw lang. Magsulti lang niya tagbalik, nga kanang kita lang duha. Tungod ka may importante ko isulti niya ni mo. Kanang kita lang duha magkasulti. Sa tanaw ko dong, mura og wa man kinahay si Ate Dora nimo. O lagi. Wa siya makauyon nga akong imong nabana. Kung mag-iningon gani siya ni anak, nga dili ka niya madawat nga bayaw, anak na dungi kayo na nga magbungol mi. Kaya ako rabasab. Wa sab gid ko magkauyon nga kanang Jonas ang iyang ikarelasyon og dugay. Kinahibaw ko nga way gusto niya ang imong maguwang. Tinuod ka na. Busa pa sab tagisig maayo ha kung magkita mo pag-usab. Nga wa siya'y ugma nga mapaabot sa akong maguwang. Kung dili maghilak o mag-ulang gid siya sa maabot ng mga panahon. Kung dili niya bugan si mo ni Jonas. Kumusta naman inyo ikaw? Nakikita na ba mong tao nga makatrabaho sa kung gustong ipabuhat? May nakontak na mga duha ka tao busing. Ug kung kinsa nila unya ang una nga makanhi, mao'y atong patrabahoon na ng maong gimbuhaton. Okay. Hanala sige. Pandang mga tumatao. Kaya mo ato nakita sa duha ka fispan. Kaya mo na karong adlaw nga manghabwa ta sa mga isda. Okay, okay. Okay, boss. Oh. Pasayloon ang tako sa Diyos nining akong gihambin nga kalagot na itong tumara. Dili ko kin madawat ang iyang gibuhat kari ka ako. Ngayon kong gikulatan nga usa. Busa kinahanglan nga manimaw siguro si mong gibuhat ka ako SPO1 Jonas Run. Karon ka mo balik nga to si Mingson? Oh, wag gid ko mahimutang siyang gipakitang liho kaganina na. Nga wa siya mo pakita og maayong pagtagad nimo. Day. Kung dili maging sa ganahan ako, ay nalago pugsa. Mupakita siya mayong pagtagad nako. Kaya ang tao ra ba basta way gusto sa usa ka tao, di gid mo mapugos. Para manduan nga tagdon ang wa niya ganahing tao. Basta, makikita gid ko niya karong gabi una. Ug may lain sa puntuyo niya. Mao ang pag-awhag gabuwagan gid niya katong SPO1 Jonas Moran. Matuman ka ang giingon ni Ninette ang panagbuwag nila ni Jonas og ni Dora. Unsa may sunod nga mahitabo? Mao ko din matuod. Nagkulat man gani ko sa pagkakita ko niya. Uwa ko magdahom. Nga siya ba ang tao nga kriminal? Og diin mo siya makita nga mipatay siya og tao. Ha, Ate Dora? Tipik lamang kato nga inyong mabati sa sunod nga sumpay ni atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan.